Wah nga ni Tunya ba? Tunya. Tunyo? Oh. Ano? Magsige, may nagto sa mga niya. Sino panggalgal mo? Muli, nalakaw mo gani ay. Ako kakuyog niyo kay. Ay, Nahugin mo itong blind. kuhan. Nananghil ba ko nga magkuha ako sa akong sildo ba? Nanguyog sila. Nikuyo ka doha ay niya. Mga Bantog. Ay, okay rin. nangagad ko kaya ang Uber ba ako. Gabi, ginong gabi niya ang Uber ba. Nangagad ko nga ako ba kasi Kaungit. kami rin doha ta sa kumisis niya. Kuyog man. Okay lang eh, lingaw mo sad. Ngita bitami ah. Ito na mo ito. Saan naman niya. Kamukha mo rin mo sad. Wasa na mo ito isa. Ay, lamiya lagi, buwangas ba kasi. Mo na kataka ano mo ya. Istorya nagakuha na. Kita buo na. Napay larang ba kasi. Napay ka ng peanut crispy bagay nila. Kumkum kayo. Pinit crispy nga ba kasi? Oo nga, masama Sa! Ano ito? Pre, may hapon! Uy, pre. Ay! Mali kuyog mo niya. Oo na, nagkuyog di kanina lagi. Apa ko ito naragod? Masay kon? Matay dito dapitang ito. Lain to is bakasyan. Kundo pa? Kundo pa. Pindot kayo, pre. Kundo ba sa? Arang, dali, arang Dapat na kay dagat. Di ka kinanglan og init ang kanon, di kinanglan og electric pan. Kusog ang hangin. Kanang inigigop mo sabaw nga, mga lagpot, kaya itong gusto kong hangin. Mo ba? May kong gusto tempat ni mo kay pisik mo nga itong sabaw. Ay, ang istorya mo man na. Pero sa gilang pohon, kung Oo. kaloy ata sa Ginoo, mga tuta kitang tanan. Kita tanan. Kitang tanan jud. Ikaw mo lagi pong grupo ha? Maayo tong multikab ni parilalab. Ato, ipayam doon ako sunod semana kay Oh, dako si gastos multikab ay. dako-dako. Yantas ulandaan nga dako kayo. Yantas guba no? Guba, nga gipatuloy ito na ako, ipakuan mo na ako sa kuan. Dako ira gasto. Di ba masinsya para ako yung tas. Lumili ron, pre. Piyo. Oo. Lumili na. Lo? Lo, miming? Lumili. Lo, Bilong, kuan mo yung Ano presko kayo? ng kagnaon ba? Sa nakaon ng mga presko mo yung kagnaon. Diba? Buriring ron di ba on pre? Basin. Ato bakasi iya buriring. Pamina na ko, kung nakakaon ay buriring, di sa ingani ang naong Yaga-yaga. Dili gayag gay. Di ka na siya nang haplas, aga ng katong pagwapo ba ka? Sinsanso? Di, Oh, di. pre! Pre. Ano na yung rin? Tapok ko naman eh. Kapundok lagi. Ilang kong gi. Kuan ba tong kaon? Lain to is bakasyan Cordoba ba? Dito sa katulingin na miya mo pagkatuan mo wala mo dito. Nalubad ko to. Nalubad ko ang cellphone. Awa, sige tagtawag nga pangatuon siya. Oh. Gahi mo kayo niya. Nausab lang una-una, di ba? Usap na dugay kayong sus hagbay ang tinawag na mo gud wagid. Balik-balik ka, hapit lang malubat ako cellphone. Inyo sa tong timing set pagkatuan mo. Awa to timing. Wala mo kuan ito siya kanang tira. nagpaabot timing. Kira. Ay no, Kilain yun siya ba? ay lang ka bala. Kay namalit mo sa mga itong bakasi ka ng presko ba ka naganaana ba? Buhay ka naman. Na to, totoo na to. Kuan? Kaon ka kabuhi, buhi ka kasi. Kaon ka kasi ka. Arong Tanawa pre. Gwapo lagi ito ba na nila? Gwapo lagi. Papa mo usong tao. Di ba sa ni Hamis ang naong ba? Blooming. Oh, di sa tingsang suka, ayan na. Tungod sa tao eh. Tangang tao ba? Tangang so kay. Ato kitag barangay gid. Hindi ba tangang lagi ato ta barangay ni. Tanawa yung kalo lagi na kuros. Di ba kanisa ka ng santo? So, santo mano. Yaga no. Lako siguro ni. Ayo, Santa. May kinakatapok mo dire. Unsa May may? dagat na. Lako dagat. Wala ko dagat. Kalit sige ni mo eh. Kisa may Nadunggan na ko si Ana dito nga nagsabot siya mga amiga nga mangligo ko sa dagat. kana ni Ay sige. Kuha ako tong pitaka na ko kay gisugod mo. Dagat. Bili na ko pitaka. Mo pitaka? Mura bag na soda. Soda, hindi ko taon. Ano lang uli kay mabiyaan na sa karon. Hindi balik di ko rin kay ang pitaka na ko magamit ba itong napay kwarta to gamay. laruharang kwarta gamay oy. Eh, Oh, dako gid. Ya, ako mo sugan ko bag. Oh, muli sa doon ka. Bag bagay ngam tong kwarta sa Pastilan. Balik gid ni. Usa may isod sa yung bag nang Ay di na. kanang bating shot. Ay, putog lang duha. Mabiyaan na sa to sila duha. Mula Oh, ulit sa muli na kay sad ka. magkuha ko sa akong motor niya. Akong lisis niya to amas motor. Balik ako. Biyaan na noon minimo dire. Sa naman ni noon istorya hay. Ano naman sila? Klaro ko naligo ba? Klaro
Klaro lagi. Nagsabot lagi to sila lagi. Oh ba? Oo. Pero kay kortada dia. Naa. Kito unti ka? Di mo kuno. Ha? Kito tayo sa kong kwarta. Kana di ready dito kaligo. Oh, Okay, kayo, ganda na lang Ano ni ko akong bitaka? Karo, ganda na ako ng magmotor. Dali kayo, motor, wala kay traffic na siya. Sayan gani ka. dayon lagi ni. Basta kayo, sabi kayo niyo, ha? Asa Wala na ligo? gini. Wala pa ibang area? Ha? Bini sa maligo? Wala sa trabaho gasa. Dagat. Basta nakadungog ra ko ni. Dagat ko na. Ana. Asa man sa dagat? Dagat eh. Kurduba grura pitli intoy bakasihan. Ah, basi nga to. Kasi dito dapit mo naman to Kami ko ang ano. religo nga to niya. Namtay Kasi ng- gunasan Oh, pwede ka. Pwede sa manginhas ka to ba? Mo lagi. May litob. Oh, litob. Lito ko rin, pambuko na kay mga ilawag sa bakasin nila. Ilaw lagi. Oh, tambo kayo ba? Kubagab lang oy. Ara ni ko pakinid lang ko pirme yan. Ano baul na niron? Maligo ta pakilit. Ato dito sa lomlom. Mao na nakabawang tek-tek na Malpay yun. siya. Ikaw niyo siya. Entrance. Ako skilid lang. Kundi ato sa swimming pool gagmay wa. Hay, Dagat niya, swimming pool. Pag bata. Dagat. Ana na lang, pag dana nagbalde o kabok. Kamo. Pwede na sa kilid, ana na Ana nagkakana. lang. Kabo lang ka kay. Ingan ko nga to, madayo rin. Ako rin hagbong laod lagi. Dayon lagi. Imo jong ihagbo. Basa malipat. Dayon gina. Gunita gyud atong duhagid. Ato yun sa ba? Oo. Ko na eh. Ano lagi? Naalag Lagi ka. Nalik ka kasi. Ano ka diri lagi? Na magay mo diri. Na, plano mga yung dagat, maapas sabi. Sabi nagingon nga mga ligog dagat. Na. Nakaduog ko nimo nga nagsabot mo sa imong mga amiga dito nga mangligo mo dagat. Mong ako silang giingon nga maligo pug tag dagat mo apas na. oo, yun. Ana. Ano ni? Sama ni. Ningon naman mi nagsabot ta mi nga kanang maligog dagat pero wala mi nagsabot nga among dayonon. Uy, na. Tuwi kloro ning. Mga hindi mangguro mo.